Naasa di si Tumboy ko dapya. Wala lagi mo nagsabay lagi. Ambot lang, wala man ako ka nagkitaan. Kamo ba piminti magsabay no? Ang laag mong guro to. Abi man ako kamo nagsabay og laag. Wala oy, kay laag daw ingon iyang mama. Wa dili na ta kaluto-luto ani ron. Kaya wala man si Tumboy. Ang kita na lang. Wala man po si Nel. Bas hindi makita na to siya. Gidala. Gidala naman po na nimo imumanghod. Wala may magbantay, trabaho man akong mama. Cute ka si Bibi no? Buyag. Layo na lagi mugnaw. Oo. Ano man? Gwapa man ko siya dili. Gwapo manggod si Bibi oh. Hi Bibi. Oh, nag-ismailan ko niya. Ikaw kukus ani, di ba ikapoy kayo ko, tanawa gid na Hindi ako daw kugas, pati manumbag na. Dili manggod ng mga nambag. Dili pa manggod ni. Hoy! Unsay pangalan ana? Tabude? Kabalulog ikaw. Oo, kay ingon man kaganiya tabude. Ali daw tabude. Gunitin eh, namuduol sa ako. Tabude. Tabak man. Mbe, ako daw. Ali tabude. Ali. Ang sanina. Naiyak ka pa ako ng kuan oh. Ginahan lang siya ingon ana, no, tabuti na. Kuya, huwag pangalan ano yung tabude niya. Ikaw tabuday. Ako dapya di ay na. Awa lablab ko niya. Tabuti na. Lablab ko ni mo tabude. Tara ato na to sa unahan to. Tara na. Asa ka to sila si Kordapia o si Tumboy bay? Wala naman ni adto dito sa payag. Mas nang laag sila ba niya? Wala ko nila gipasabay. Baina nila oy. Di man ko nila ubanon sa ilang mga laag. Nagkit-kit-kit na nung kog lubi noon diri anoon. Ewa man sila ni Agi dire. Ay gani kay nakita kog lubi dito sa dalan. Nabilin siguro niya atong nagbikir dito awa nya duha pa jud ka buok sayang wala man sila si Gimo, si Tumboy ug si Kordapia ako lagi makahulot og kaon-kaon ani ron kay wala man ko nila giuban sa ilang laag gusto unta ko nga magluto-luto mi karon oy pero asa ka to sila basi nangaligo siguro tog sapa siguro or nag-shopping maron. Hotdong kinikaon on. Bahala sila. Kung maabot sila, patagan yapon ako sila kay mga friends naman minila tanan. Kay katong pagluto-luto nila si Charon, lami ba kay tumuluto si Kordapia. Nya kato si Tumboy kay ulit kaayo. Kapangag lang ang agi. Natanawa ko dapya gi. Kumot-kumot niya akong kalo. Hindi lang gud na, bibi pa manggod na. Manguramos namagisi niya akong sinina hoy. Dili lagi na magisi. Daw. Nagisi sa likod. Okay ra na. Kaya mag-udo ng gibila. Wala oy. No, wala gud tabuti na. Okay ata sa imong manghod oy, lisod kay gunitan. Manggod na. Gigutom nag-udo na eh. Kututuyo manggod. Namulak na. Dili magsilak tabuti. Dili magsilak. Basi katugon. Katulog gina. Kabudi. Matulog na ni siya ron. Katugon na ka nagpiyong-piyong na. Katugon. Tara ta. Sinil man na Nagkit-kit ang kuwan no. Kanang gabi. Nalupi na yung gikit-kit. Doon na to ta. Dali. Nalisudan. Hoy Nel. Oy, Gimo, Kordapia. Nagkit-kit-kit-kit. Dagay ka draglobe. Kay nakapulot man ko dito sa nagbikir. Atik-atik. Ikuha ko na niya god. Ikawat. Sabaan gani ka sa tag-iya ana. Duha ka buok wala na mo ko'y tag-iya dito pag adto nako mga kong gidala dire. Unsa dahil na nga wala man nakuha sa tagiyan. Ay, butong pa man na. Bantog wala kuha Butong gani. Lami kaayo oy. Nagdala lagi mo bata Gimo, Kordapia.
Anak ninyo? Nay, pasagad mangod manggunin ni Kurdapya iyang gidala. Nagunsa day ka diri Nel, wala man nagsabay ni Tomboy. Wala man gumi nagsabay, God. Abi mo gud nako og nagkamo mo'y nagsabay. Na, wala oy. Natagain na lang ko ana be. Oh. Nalami ang kaayo ana oy. Kanang dili ta magluto ron. Wala man gud koy nahibaw-an lutoon. Nalain kayo oy, wala ta. Dili ta makaluto-luto ron kay wala daw siya naibawan nga lutoon. Bi ako na lang nang isabi. Nalami biya kaayo nakit-kit-kit-kiton. Ay tinsa, nanakoy inibalan lutoon. Naingon sa man. Kuan ka ng kayo. Bukayo? Nalami biya kaayo ng bukayo. Wa ko katilaw ana oy. Na, sige magluto ta para makatilaw pud si Nel. Sige, dali na. Pagkuha sa kuan nito lutoanan. Sige. Nagipilin pag yun ni Kudap yan niya manghod. Ulit na lang unta niya eh. Banggol sana na. Pero wala manggoy pambanggos. Nagdala din ka. Natiri. Hinda. Oo. Nabanggusan na Nel. Kaya ako na ikuan ni Bibi. Kurdap, Patulog. Kanon ang butin. habwasan na Kurdap ya okay, wakoy butanganan sa sudanan aning akong ibanggos. Ay, stop. Nami kaayo na abay. Di ba Bibi? No? Aron nga luto Kurdap ya kay wala ko katilaw bukayo. Nalaguta kaayo ni Mangod ni Kudap yan. Kay Manguramos ugnaw. Oh? No. Na ayaw pangaway hoy. Na didi ka? Na oh mama og dunggan. Agay! na atoy buog. Tagungan na ako manghudgi mo. Nagitarong magud na ako. Basi nasuko na sa simong naong si Bibigi mo kay wala ka naligo. Naligo tawon ko. Naligo pa na. Naligo lagay pero sa isa ka semana ka isa. Ay. Na nagdala-dala lagi kag bag lagi. Kay sudanan man pud ni sa akong mga cellphone. Naday kay cellphone. Oo. Naya-haya oy. Wala day kay cellphone. Wala. Dali dira Nil. Wala man good og kos-kos. Oh, nara oh. Oh. Dali na. Ako daw sa bawe nakatong asukal. Oh, naman ni asukar good oh, na diri oh. Sa ikaw luto ani Kurdapya kay di ko kabalo mo luto. Ako lagi. Oh, lara asukar oh. Nakatugon naman ni bata ko dapya oh. Patugan na lang na dito ang bata sa balay gimukaw. Na ikaw na lang patulog ane. May magluto diri. Sige ay ako na lang. Binili ko ninyo ha. Lutuan na Kurdapya. Oh, ay ka. Ako sa mga ng butin. Gusto na kumukaon ano oy. Sige Kurdapya, ibutang na ng asukar oh kay nibukal na. Oh, ay ka. Na oy luto na. Wala ka gani. Oh, nagluto pa gani ta. Natulog na si Bibi oy. Kapit na ni maluto gimo. Na sige na. Excited na po kumukaog bukayo na. Wa pa day kakaog bukayo nen. Wala pa oy. Na lami biya kanin bukayo ko dapyan no. Na awan na oh, maluto na makatilaw ka makaagyo ka. Aksyon ko katugon oy. Kanang mura kag kuan kanang nagkaon lami nga makaaka. Uy, unsa nang aka. Basta kanang mo ana man ka ka. Aka. Ana lami ka ayo. Sige na Oh, nagbukal na on. hapit na na. Oh. Na wala bitaw si Tumboy na kita ra magkaon-kaon oy. Laag man to kitong boy. Sige kita ra magkaon-kaon. Katugon ko gulat-gulat sa luto ni Kurdapya oy. Nahimpulay mapukan Tumboy na abang pwede dako kaon lain dili oh.
Dito na kumutilaw ana aron. Oh, luto na. Naluto na, Nel. Yehey! Diri na butang kordapya, oh. Ulat mo. Kumot kayo oy. Wow, lami kaayo. Waita po sa imong tuwang. Ina po nimo. Imo Nel. Wow, lami ani. Ana, onday lingin-lingin, ondayon. Kung ikaw good, Ah, kani ako. dili o ilin niya. Ulat no. Kay dugay kayong kuwan ko. Oh. Na ako ani kidako. Uy, dili man ka manghatag mo. Ah, lami kaayo nil no. Lami jud. Oo na, apa dili ko. Nadaghan pa. Oh. Na dito oh. Natama na. Ilahi na pod. Oh, nalami kaayo ani Ito no. pikas gimo. Dili man kay ako manindag ko. Ay, kahangol pod nimo. Mura man kag kitumboy. Alangan payat man ko katustong kay dakuglawad pero sige ragkaon. Kuha na nito napita o. Asa man nimo? So dito Nakin ni dai mo. Gamay ra kaayo. Sige, kato kini mo. Oh, Lingin na napa nato. man dila. Oh, butang dili oh. Tanan kay para dili mo gahi sa kadiro. Oh. Dili oh. Ah, lami aaning bukayo oy. Lami gyud ani. Ana. Na, let's eat na. Oo. Na. Wow. Wow. Ta oy. Dali na. Dili ko dapit mo plaster o. Sige. Kini ako. Ini ako o. Ako niya na mukhaon. Binli ko na. Ako na tumboy. Na, karon pa man ko naabot. Na, ako ama na tumboy. Kanya Nagamay, nakaayo ako. Ako ni tumboy oy, karon na naabot unya. Kang di mo man gunang bahin kini mo ang gamay o. Wala kaya kay tabang tumboy. Ako kay imo. Gani, lain, nagamay, nakaayo ako oh. Okay, ramang good na. Kay payat man ka. Lain, nakaayo. Nalami ah. Naman gimao imo nung dagan. Lami ah, jud makaidiya siya. Tuan ko ya. Atik ote. Lamay nakaayo no. Cheers ta, cheers. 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 Dago kayo ako ah. Yum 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 yum. Lami ah. Wow! Nami aog ako pagod kaayo. Ako jackpot kaayo. Okay. Ako pa din nakaon na sa jackpot. Ako agod na. Nalami akaayo. Yum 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 yum. Nami kayo kayo no? Dili ni makabito ko dapya. Dali. Ayaw pa na. Hangulan na. Bola. Layo ka ang dalawa mo gani kayong tabang gani karon ba kani abot na luto natin kaon na. Basta di kagikan tambay. Ay, ito sa unahan. Agan kay ka na. Sugo mo ko ni mama gulat. Wala daw, nilaag daw ka imong mama, oy. Gani. Atong sa imong balay. Ayaw kahit ang kantabudi na natulog ba si tabudi.
Gana lang ba? Bahala ka dyan. Bahala ka diyan. Wala ka da. Oy na, tagay ba ko ninyo na? Wala na lang eh. Ayaw, di ma.